Karong Fire Prevention Month, giatagan og gibug-aton sa kabumbiruhan sa managlahing lugar sa Mindanao ang paglikay sa sunog. Ang pipila ka fire safety tips atong sayron sa report ni James Paulo Yap. Sa pagsugod sa Fire Prevention Month, dungan nga gipatingog sa Cagayan de Oro City Fire District ang tanang fire sirens sa ilang fire trucks. Pasado alas 12 sa hapon adlong Biyernes, gilusad sab sa ahensya ang programang Oplan Ligtas Pamayanan. Pinaagi sa pagsuroy-suroy sa mga barangay sa Cagayan de Oro City aron ni edukar ang katawhan kalabot sa fire safety tips. Laraw matud pa sa ilang programa nga ipaigmat ang publiko aron malikayan ang sunog ilabi pa karon nga nakasinati og tumang kainit ang syudad. Kining bulan sa Marso, pinaka-init kayo ang panahon niini o pinakadaghan na tala na mga insidente sa sunog. So with this message nga naghimo kita og pagpatingog sa sirin, kinahanglan nga makaabot dito sa atong mga katawhan nga mag-inampingon, magbinantayon kita sa tanan, higayon sa tanan panahon. Sa Zamboanga City, gisugdan ang Fire Prevention Month pinaagi sa usa ka misa nga gisundan sa usa ka motorcade gikan sa fire station ngadto sa Central Business District sa maong syudad. Sumala sa Zamboanga City Fire District, dakong hagit kanila ang pagsaka sa ihap sa grass fire, ilabi pang apektado ang syudad sa El Nino ug mas nagpaugas sa mga sagbot nga mas daling magpakanit sa kalayo. Kahinumdumang misaka sa 37 ang ihap sa grass fire sa syudad, January to February 2024. Kung itandi sa duha ka kaso sa miaging tuig, gani mas gipakusgan pa sa Zamboanga City Fire District ang ilang community engagement aron makahibalo ang katawhan kalabot grass fire ug open burning law. This is really possible, no, because our mga fire prevention activities are really aimed sa mga fire safety awareness, no, sa mga tao. Kasi nga most of the grass fires and rubbish fires, nag-uumpisa po ito sa mga bahay at sa mga bakanting lote po natin. Ina-appeal ko po sa lahat, let us practice po yung fire safety. Dugang sa BFP, usasab sa hinungdan sa sunog maong electrical short circuit. Kinahanglan matud pa nga batasanon ang pag-check sa linya sa kuryente aron malikayan ang sunog. If may nakikita tayong init, no, sa mga outlets natin, may nakikita tayong init sa mga wires natin. If there is fluctuation every time we are switching the lights on, no, na ibig sabihin we're having problem with our electrical. Kailangan natin ipacheck agad sa isang licensed electrician. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.